Sigbin o amo ng patyon. Ayaw. Ayaw. Ayaw ninyo siya patya. Magbayad mo dako. Ako ang nakadakop sa Sigbin o ako ang nakadawad sa riwag. Ang riwag nga kalabasa og uling. Naunsa ka? Naunsa ka? Naglanggot ko sa balita ba? Kay ang nakadakop sa Sigbin, gitagaan raman og uling og kalbasa. Karon, nadakpan na gyud ang Sigbin. Naghatag na ko og reward ni adtong nakadakop ni ini. Busa, ibalik na nako ang akong business nga uling og kalabasa. Ang watana ko nimo, unsaon ko ninyo pagpatay? Oh, electric chair. Sigurado ka kang makadulot ng kuryente nako. Sigurado. Di ko conductor of electricity.